Gisugda na ang month-long celebration sa Diandi Festival sa Iligan City. Kinialang sa kapistahan sa patron sa syudad na si Senyor San Miguel. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Gipangunahan sa mga lokal nga opisyales sa Iligan City ang pagbukas sa Diandi Festival sa Iligan City. Kinialang sa kapistahan sa patron nga si Senyor San Miguel sa Setyembre 29. Duha ka tuig nga gikahinaman sa mga Iliganon ang kasaulugan human na undang tungod sa pandemya. Na-lockdown tag duha tuig, so we never have the opportunity to celebrate the fiesta. Kanang Iliganon's fiesta, Iligan's fiesta. Kasi kung may tag Iligan's fiesta, lahig yung kayo ni siya. Lakip sa mga atangan ang ritual sa pagkanaog, kasadya street dancing showdown, lechon festival ug tartanilla painting contest. Painumdom sa City Health Office nga ipatuman gihapon ang health protocols atul sa kasaulugan. Gipaniguro sab sa kapulisan ang hugot nga seguridad atul sa mga aktibidad. Dunay mga augmentation gikan sa kasundaluhan ug mga force multipliers. Dunasay nakamonitor nga mga CCTV. We are not taking any chances here. Kasi after 2 years, ito yung pinaka-biggest event siguro after 2 years. That's why lahat po ng sektor, lahat po ng mga major organizers, inakausap namin kung ano yung mga kanilang mga activity for us to have a more comprehensive. Tanang 44 ka barangay sa syudad ang musalmo sa street dancing. Migahin og kapin 15 million pesos ang syudad alang sa maong kasaulugan. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.